The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. As we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. So then, just as you received Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners, or sit in the seat of mockers. But his delight is in the law of the Lord, and on his law he meditates day and night. He is like a tree planted by the streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever he does prospers. Not so the wicked. They are like chaff that the wind blows away. Therefore, the wicked will not stand in the judgment, nor sinners in the assembly of the righteous. For the Lord watches over the way of the righteous, but the way of the wicked will perish. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios niining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa atong kaugalingon, pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakonsensya o sa atong kalag, kung napamatay gipangtinir nga mga sala nga atong nabuhat nining adlaw. Kaganihang pagmata nimo hangtod karong higayuna nga paminaw ka karon, kung naa kay nahimong nga sala niadtong panahona, then gikinahanglan nga ato kining hinganlan, ato kining angkunon nga nabuhat nato, ato kining isugid, ikumpisal ngadto sa tubangan sa Dios nga Amahan. Kay siya nagamando man sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, wala pa si Kristo diya sa imong kinabuhi, gidapit ka nga imong gamiton kanang imong kaugalingong kabubuton sa paghimong desisyon nga bililhon labing importante sa tibuok mong kinabuhi. Ang imong pagdesisyon sa pagtuo, pagdawat kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal
nga manluluwas og Dios. Kung umani mo buhata ka na, din ikaw makasalmot na usab din nga atong pagabuhaton karon nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa atong buhaton kini sa hilom agi pangandam sa itong kaugalingon. Magampo ta. Amahan mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong paglugway na usab sa among kinabuhi. Hangtod ning higayon na imo pa kami gipabuhi, nagaginawa pa kami askil among pangisip o askil among panglawas. Kining tanan gumikan lamang sa imong grasya. Musa nining adlaw o Dios, baliko na mos pagpasalamat kanimo sa imong pagdala kanamo niining dapita aron sa pagpadayon sa among pagpakaon sa among kalag, pinagis pagtuon sa imong balaang pulong niining higayuna. Uban nila man kami pinagis pagpuno kanamo sa Espiritu Santo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Mayong adlaw sa tanan na usab. Atong ipadayon ang atong gibiyaan nga gisgutan kagahapon mahitungod niining atong topic nga God's 10 problem-solving devices for believers. So, atong timan-an nga kining atong paghisgot nini may kalabutan kanimo igsuon nga magtotoo. Now, timan ang tanang mga magtotoo sa tibuok kalibutan, okay? Tanan nga mga magtotoo sa tibuok kalibutan, mga unsa lungsurano na sa langit o ingnon ta tagalangit na. Our citizenship is in heaven. Philippians 3:20. Nagasulti diha nga kita mga lungsuranon tagalangit na. Musa ikaw magtotoo ni Ginoong Jesucristo nga tagalangit, alang kini sa imong paggamit kining atong gipangtun-an dinhi. Kay ang Dios nagasangkap ni ining napulo ka paagi sa pagsulbad sa atong mga suliran ingon nga mga magtotoo. Okay? Kini nasud man, nalangkob man kini sa pulong sa Dios. Kining atong ginatun-an o pagatun-an pa, daghan pang mga punto sa doktrina nga ato pang makatunan, atong magamit sa atong adlaw-adlaw nga eksperyensya sa kinabuhing Kristohanon. Okay? Kay bago pa man tang dahuman og hisgot niya atong topic nga how to be winners in this life and in the next. Karon kining napulo ka mga paagi sa kasulbaran sa mga suliran, dugang na pod kini mga points of doctrine to make us stronger in our stand as believers. Nga tagalangit naman lagi ta, dili naman ta taga dinhi, boyno niya pamanggita ni ining inganlan og walog sa mga luha, the valley of tears nga gidumalahan magud ni Satanas ning kalibutana. Okay? Og mauna nga kita aniya gyud sa teritoryo sa atong kaaway sa Dios nga si Satanas ug ang iyang mga alalay, mga demonyo. So kita naagyod sa taliwa sa atong kaaway. Busa ang Dios nagaingon, paganda mo kanunay. Suluba ang unsa, ang taming ug panalipod ninyo nga kung gisangkap kaninyo, og unsa ang shield nga naman na sa pulong sa Dios nga gikinahanglan nato nga sulob ta sa tanan nga ingon man kinigitandi nato ni sa Roman soldiers nga andam gyud na natay gipang sulob agig panalipod sa atong kaugalingon batok sa atong mga espirituhanong kaway. Okay? Mga espiritu man gud ni
kay kining away dili ni samas mga tawhanong away nga by sana magrinakrakay mo di dili espirituhano ni. So we wrestle not yung mga tawhanon, mga espirituhanon. This is spiritual warfare. Bugno ni. O di lang kay bugno, kundi gubat yun. It's a war. Nagasugod ni human yun sa unsa pagkalaglag ni Lucifer na himunang Satanas. Ug siya na'y nagadumala ni. Ug mao na nga kung ikaw wala kay hinagiban, wala kay taming, wala kay panalipod sa imong kaugalingon ingon nga Kristohanon, we are supposed to be soldiers of Christ, right? Mga sundalo kita ni Kristo, gikinahanglan nga kita nagasulob sa tanan nga gikinahanglang panalipod sa itong kaugalingon uban sa hinagiban nga unsa may hinagiban nato dili kay espada o sundang o unsa na diha kundi ang pulong sa Dios. Unsa gisulti sa Hebrews 4:12, the word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. Hebrewanon 4:12 nga sa kanunay na to bat-bat sa dili pa kita magsugod sa pagtuon sa pulong sa Dios. So we are in a war. Okay? Now, if you don't have any weapon o panalipod sa mga kaugalingon, you are a sure casualty ni ining unsa ining giraha ni ining gubata. You see? You are a casualty. Nabuot ka bang mahimong casualty? Mga biktima ni Satanas? Dili. God is the author of winners. That's why sige taghisgot ni may tungod ni pagkamananaog. Nahimo na kang mananaog niya itong higayon nga imong gidawat sa Kristo nga imong maluluwas. Correct? Nahimo kang mananaog. Apan gikinahanglan ang imong pagsunod sa mga mando sa Dios nga iya pa nang sunod niya itong higayon nga nahimo kang mananaog pagdawat ni mong Ginoong Jesucristo. Karon ang mando sa Dios, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Mao man ay mando sa Dios aron kita makasibog sa unahan, maka forward sa atong Kristohanong kinabuhi. Forward, abante, dili kay mo atras. Namo na kung wala kay pagtuon sa pulong sa Dios, sige lang kag atras. Wa kay unsa abutan sa imong Kristohanong pagkinabuhi. Mo ni nga gikinahanglan ang atong pag-andam sa itong kaugalingon. Isang kapan yun sa Diyos na ining 10 problem-solving devices. Dito panis kaniyan itong wapang tanan. Iyan na ning giandam. Do you know that? Prinsipyo na sa pulong sa Diyos. God has prepared all these 10 problem-solving devices in eternity past. Bilyon ka mga katuigan pa. Wapang tanan. Yandam na gitagana na ni sa Dios. Naunara po na ni mong muto ka ba ni ining atong gipangisungutan? Imuha na po. It's a matter of choice. Ayaw gini kalimting prinsipyo ha. It's a matter of choice. Imuhang pagpili. Unang kanunay na tunig malmal din nga hantol masilsil gyud na nimo nga kini atong pagtuon sa pulong sa Dios dili ni ingon-ingon, dili ni duwa-duwa, dili ni kay tapaw sa lingkapaw, dili. God is dead serious to your word. Kasabot ka? Ang Dios matinuoron gyud sa iyang pag-unsa. Unsa iyang isulti, He means it. And what He means, He says it. Iyag yun ang isulti.
pinagi siyang mga pulong. Di ba? Atong sulti ni mo ang iyang pulong diha sa Biblia, mao man ni hunahuna ni Kristo gawas pa niya, mao kini ang owner's manual, instruction manual natong mga magtotoo aron ta mo enjoy sa kinabuhi. Kay buot ang Dios nga kita mo enjoy sa kinabuhi to the fullest. You see, naon sa man nato pag-enjoy kung wala tayo pagtuon lagi, wala tayo pagbasa sa iyang instruction manual nga mao ni buhaton, mao ni mo na sundo ni mo na. Wa magkamagtagad. Wa man lang kay gana. Na mao na produktor lagi ka sa imong desisyon. Now, I know nga naay uban nga nagpaminaw ning atong Bible study through the YouTube nga murag moingon tingali mo react yung uban ba. Mo react sila nga murag ako'y igo ini nako maminaw. Na pud na nimo. Karon pa ganita mo kon sa Hebrews 4:12 nga ang pulong sa Dios unsa, the word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword. Na saom na mo nang sakit maigo gani ka sa pulong sa Dios, sakit apan kun imong dawato na with sa tumang pagpaubos nimo, ikaw magpaubos sa otoridad sa Diyos. Kaya authority, supreme authority ang pulong sa Diyos. Kaya iyaha ka na sa Diyos. Nga kung imo kining musanong ka niya, mudawat ka niya sa tumang pagpaubos, then, dili na sakit ang pulong sa Diyos, kung dili, unsa? Imo ng kalig-on. Natagan ka nagkalig-on, kaisog. Biblical courage ang buti pasabot. You see? O ikaw magsigig og sibog sunan nga ingon nga mananaog, a victor, a winner. You see, mo ni kanunay na itong punting ang atong unahunan ni being a winner believer. You see, kay lagi gubat lagi ni, this is a war, spiritual. Spiritual mo ni, spiritual di makita. Niya sa itong panguna-una. Inomdom ka bas tulo na to ka mga major enemies ingon nga mga magtotoo. The world, the devil, the flesh. The world. Ano sa man the world? Dili man ni kalibutan itong ipoy. Anong pasabot? Ang sistema nining kalibutan na. Ano ibot pasabot? Ang sistema. Iyang satanas. Yes, eh? Ang mga sistema, di ba nakita ni mo? Alinggat ka ba? Nakasaksi ka man sa mga grabe na karong mga kadautan nga nagalihok ng kalibutan na. You see? Hindi na ka mo ingon na ganun kasabot na yung kinabuhi. Maminaw ka sa mga balita diya sa TV, sa radyo, unsa pa diya, social media, unsa. Grabe. Di na matuon. Antun nga matugkan nga nagkabuhi na siya paminaw na mga balita nga grabe kayo. Tulis dire, tulis dito. Patay dire, patay dito. Logos dire, logos dito. Sa pa. Ay mga drugas pa dire. Grabe na kayo. Di na, mo nag-iingon sa amigo ng umidya ba? Mura magdi na matabang ni computer. Itabo ng panahon na kinumidya ba siya. Di na matabang ng computer. So, tungod sa kadaghan nga kagrabe. O niya pa, paminaw. Kining mga panghitabo sa atong palibot, sa tibuok kalibutan, dili na nimo bintaha in taon. This is not going to get better. It's getting worse and worse and worse every day. Huwag ko maghulga nimo. I'm not threatening you, but nasa pulong sa Diyos. Maubitaw ning karong panahon na kini nga itong pagsangyaw nini, paghiskot nini mga butanga, normal pang panahon na. Ang sa ibut pasabot. Kini appeal naman is evangelism. You see, labong bang ang
title nining atong Bible study through the YouTube is Vic Balbido Evangelistic Ministry. Okay? Mao na nga kini part ni sa evangelism, pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan the gospel o sa pulong sa Dios, Bible doctrine. Karon mo na niya itong ipangisgutan. Karong panahon na normal pa, manigingan lang normal evangelism. Ano mang normal man? Well, magsige tagingon ini Bible study taon niya. Why mo unsa? Why mo haras nimo? Why mo balda nimo? Why mo dakop nimo kay nga Bible study mo? Normal pa. Apan paminaw, moabot ra ba ang di na normal kundili crisis na, crisis evangelism na ang moabot. Unsa pasabot? Awan na ginukdanay na. Murabag mahinumdum na tes panahon sa unsa tribulation period nga ginukdanay na sa mga kadtong nakaamgo nga kadtong nangawa na gipang rapture naman kitang mga magtotoo kunya kadtong nahibilin nga mga dili magtotoo, mga unbelievers, pa sila chance nga maluwas pero wala ginukdanay sa mga sundao ng panahon na. One world religion na ang dumala. So mahinumdum ko niya na nga ginukdanay na time will come. Time will come na sa Amos 8:11. Time will come nga naanay crisis evangelism. Sabot ka? Crisis na. Dili na normal. O naana sa pulong sa Dios. Asa man na nato basa. Basta abrihin ko nun ng imong Biblia. Amos, sa in English, Amos, chapter 8, verse 11. Okay? Ano ka diha? Amos 8:11, sa gisulti sa English. Behold, behold, tanawa, alinggati yun paminaw. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land. Okay? Na ay kagutom ni ining atong kalibutan. Not a famine of bread. Dili kagutom sa kanang pan, tinapay, nor a thirst for water, ni kauhaw sa tubig, but of hearing the words of the Lord. Adi ay panahon nga unsa kaning way ganas pagtuon sa puro sa Diyos karon, makaamgo abot na niya ng tribulation period nga na hibilin sila, makaamgo sila, mauman niya akong sig kadungog sa una. Bible study nila ni evangelist Vic Balbido o kadtong akong nadungog ni Billy Graham o uban pang mga evangelist, mura manig mo ni ilang ipanghisgutan. So, na siya na mangita. Okay? Asar ba to sila? Nangawa naman. Ikuha na ta sa rapture. Nangambot pasabot na to ini. Nga, naanay unsa kauhaw kagutom pagtuon sa pulo sa Dios. Nga karong panahon na unta normal pa man nganong di man kamo pahimos. You see? Nganong di man mo pahimos dan karon nga normal pa. Hayahay pa, hanoy pa, wa pa mo unsa balda nimo. Way mo hasol pa nimo. Anong huwaton pa mo nimo anang panahon na nga krisis na. You see? Crisis evangelism. So mo nagi unsa manduan kita sa Dios nga nagani sa Lucas 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. Malipayon sila. Okay? Mauna nga gimanduan kita
Diha sa James 1:22, be doers of the Word of God, not only hearers, deceiving yourselves. So mauning karong panahon na normal pa kini nga atong paghisgot ni mga bahina. Unya nakita nimo, furthermore, kini kaayuhan natong mga magtotoo. Now, no, nagpaminaw natong mga dili magtotoo, angay na nilang makatunan usab kini ginihinay sa dili pa sila maluwas. Apan, maul niya pagdasig ninyong mga di magtotoo. Inig-rapture na. Ang rapture, unsay binisaya, pagsakgaw. Kuhaon na ang tanang mga magtotoo, kitang tanang mga magtotoo, dinhis tibuok kalibutan. Kuhaon ta. Kay iiway na ta sa Dios nga dili unta ta mahiagom, o dili kay unta, dili ta mahiagom sa unsa kinapaitan, kinagrabihan, kinasakitan, kinangilngigan nga panahon sa kalibutan ang ginganlan og tribulation period. Okay? Ang mahibilin din ng kalibutan na mga dili magtotoo lang, unbelievers will be left behind. Okay? So kung dili ka magtotoo karon nga nagpaminaw kanini nga tong paghisgot niini, I am sorry to tell you, di ka kauban. Wa kay labot niini. Di makaluwas. Okay? Wa manimudawata ang gugma sa Dios, ang gasa sa Dios nga namatay alang kanimo dito sa krus. Wa manimo tagda. Imo man ang pagdungog ni Kristo, murag walay bili nimo may tungod ni Ginoong Jesucristo. Nabi ta ubang nga paghisgutan na may tungod na Kristo na mga Kristo des buwangan niya mo nang mga puros lang yun mga bugal-bugal. You see? Ayaw katinga kay mo man mga language sa mga taga-dinhi sa kalibutan. You see? Why bili nila si Kristo? Wa nila matugkad unsa ang gugma sa Dios nga Amahan. Iyang gipadalay ang bugtong anak niining kalibutan aron sa paglukat sa atong mga sala, utang nato di ta kabayad. Kaya unsa man itong pagbayad, wa man ta ikabayad. Puros man ta mga makasasala. Roma 3:23. All have sinned and come short of the glory of God. Tanan. Why mausa ang unsa? Why monigin sa mga katigwang? Why anislagan? Puros ta mga makasasala. Unya kun imong isalikway katong gugma sa Dios o ang iyang gisakripisyo, iyang bugtong anak, mao nay sala nga dili na mapasaylo. Okay? Dili na mapasaylo. Sugod nining panahon na hangtod sa kahangturan. Kundi gyud nimo dawaton og tuuhan kadtong gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. O sa imong pagdawat sa iyang gibuhat, imong gituhuan si Kristo nga mao lang ang bugtong manluluwas. You see? Nawanta maghisgot og relihiyon. May labot ang relihiyon din siya. It's out of the picture, totally out of the picture. Kang relihiyon, opposite. Ato naman ang gitukbil niya itong miyaging paghisgot na ito nga unsa kalahi ng relihiyon o sa Kristyanismo. Kasi mo, bito nang balik-balik itong pangutanag, luwas ka ba? Yung mga paghisgot o pagka-membro ni mo ng imong pundok simbahan, luwas ka ba? Wa po kung maghisgot o
mayong tao ka ba sa mga binuhatan sa kinabuhi nga halang doon talahor. Ang pangutana, luwas ka ba? That's the main issue. Okay? Kay kung ang imong paagi nga kaluwasan, mo ni paagi sa relihiyon. Ang paagi sa relihiyon sa kaluwasan, buhat. Buhat ini, buhat adto. Buhat ni para sa Dios. Mao na lihok sa relihiyon nga opposite sa Kristyanismo. Buhat sa Dios, lihok sa Dios. Para nimo tao, imo igo ra kang unsa mudawat. Mao na Kristyanismo. You see? Mao nang pangutan na imong kaugalingon karon. May imong unsa may imong gipasilungan where do you belong? Sa relihiyon ba o sa Kristyanismo? Susihay mo kaugalingon. Eh kung nagasunod ka sa relihiyon, I'm sorry to tell you, di kaluwas. Huwag kaluwasan diya sa relihiyon. Na sila laging laing paagi nga dili sibo, dili mao, dili husto, dili unsa right way nga iha sa Dios. Kay usara man gud paagi. There is only one way of salvation. There is only one Redeemer, Savior, the Lord Jesus Christ. You see, usara. Unsa may gisulting Ginoong Jesucristo sa Juan 14:6? Ayaw na nagkalimti. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Huwag makanto sa amahan. Gawas kung pinagi kang Ginoong Jesucristo. Nansao man mo. Ang imong pagi kay diretso. Di man mahimo, may makadiretso. Nganto sa amahan. Pinagi kang Kristo. That's why the Lord Jesus Christ is the only way. Mauri bugtong dalan nga imong kagian. Bugtong kamatuoran nga imong tuuhan. Bugtong kinabuhi nga imong kinabuhion. Kasabot ka? Mao ni nga mga punto atong idaan nimo. Kini mga basic, mga sinugdanan nga mga pagtulunan nga gikinahanglang masilsil gyud sa atong alimpatakan, sa atong galamhan, sa atong kalag. Kini ra bang kalag mo ang giunag yung tanaw sa Dios. Kay mo ni bililhon. Immortal mo ni atong kalag, di na mamatay. Kasi ang pangutana, asa man mo unsa mo kinabuhi hangtod kanang imong kalag. We have but one soul to save. Inundumina. Either adtos langit or didtos linaw sa kalayo nga gitawag sa kadaghanag impyerno. Duha ra man gud ang kadulungan ning atong kalag. Ug kun buot ka nga ikaw moadto sa langit, ang imong pag-andam karon dili sa ini kamatay na nimo, wa na mahimo eh. So we have but one soul to save nga luwason. Karon ang panahon nga ikaw mohimo og desisyon, the most important decision that you can make in this world. Huwag lain nga importanteng desisyon, kundi pagkaluwas. Pinagi sa imong pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone. Ayaw na dugangi. Kaya kung imong dugangan, it negates salvation. Hindi kaluwas. Kaya ang iya sa Diyos, hingpit, perfect. Ayaw na yung tao ng kalimti. God is perfect. His plan is perfect. And because His plan is perfect, ang iyang plano sa mong kinabuhi, perfect po. Mao nang buot siya nga, maluwas ka. Ayaw na kalimti usab ka nang
tugod sa Dios diha sa 2 Peter 3:9. Segundo Pedro 3:9. Kung naa kay Biblia diha, ablihi dayon. 2 Peter 3:9 sa gisulti. God is not willing that any should perish. Dili siya buot nga nay usa nga malaglag. Okay? He is not willing that any should perish, but that all, underline ng all, but all shall be saved. Akong balikon. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. Ang kanang come to repentance, metanoeo, change of mind. Ang imong pagtagad kang Kristo nga itong murag way bili, usba, okay? Switch from negative to positive. Usba. Nga na matano, to come to repentance. So, dili buot ang Diyos nga naay usa nga malaglag. Ang iyang kabubuton mo nga tanan unta maluwas. Nga nung di ba tanan maluwas? Tungod sa unsa atong kaugalingong kabubuton because of our volition. You see, unsa ang gahom sa atong kabubuton? Dako kaya daw eh. Muna nga morning mga points of doctrine nga itong idadiha kanimo kay labing mahinungdanon kini sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohanon. So naran nimo, it's a matter of choice. Karon gituduan kita sa Dios nining napulo ka mga paagi sa pagsulban sa atong mga suliran. Okay? Aron kita magmadinaugon sa atong adlaw-adlaw panginabuhing Kristohanon. Uban sa atong pagpaubos ngadto sa gahom sa Dios. Kung ikaw narabay prinsipyo ni God promotes the humble but demotes the proud. Prinsipyo ba na? Kung balikon, God promotes the humble but demotes the proud. So, if we love God, we know God. Gusto? Mo man itong gisgutan last time. Once we have that virtue love, we have no reason to fear. Kaya naapamanta din sa bahin nining mga kahadlok, mga pagkahadlukan, you see. Thus, we have to saturate our mind. Atong lukpon lagi ning atong panghuna-una. Saturate our mind with Bible doctrine sa pulong sa Dios to renovate, pagbago sa mentality of our right lobe. Having fear is not only an insult to God. Ato naman yung gisigutan po. Gibalik na to. Arong yun magklaro ni mong tataw. Nga, kung ikaw hadlukan, now, diferensya ng hadlukan o pagkamahinadlukon. Okay? Ang fearful, pagkamahinadlukon sa Diyos. Yeah? Fearful, ang pasabot ng fear diha mo tong reverence, pagtamod, pagtahod, pag-honor, in awe, A-W-E, you see, pagtamod, pagtahod. Mauna, ang fearful nga dili sala, mahinadlukon ka, kay nakita ni mo ang gahom sa Diyos, how powerful and mighty He is. You see, tungod sa iyang grasya. So, mo na sala nga, ang sala nga, fearful mo ka na, mahadlok ka sa tao, mahadlok ka sa, unsa na ay uban, mahadlok tiaw. Basta mahadlok ka ni,
Ingon ana, then nakasala ka. Kay maghadlok ka na, mo ni na hadlukan ka. It's not only an insult to God, but it is blasphemous. Pagpasipala kini, since kanang imong pagtiner og kahadlok pa, sama ra na sa imong gihimo ang Dios nga bakakon. You see, you're just making God a liar. Kaya dili man buot ang Dios nga ikaw ma-fearful. Apan ngano man kang mo insistir ka man nga mahadlok o hadlukan. Ngano man ka? Imong giinsulto ang Dios. Ang Dios dili buot nga mahadlukan ka. Mao na nga ang antidote, ang kasulbaran niya na mao ang imong pag-saturate sa imong huna-huna sa pulong sa Dios. Mao na renovate the mentality of your right lobe. By the way, kini kung maulagi itong atong giingon nga, kini bang pagkahadlukan, timailan na, kana bang mo insistir yung kang mahadlok, kini timailan an indication nga naay labihang dakong kuwang diha nimo sa imong espirituhanong panginabuhi. You lack a lot, dako ang imong kakuwang bahin sa imong espirituhanong pagkinabuhi in your spiritual life. That means you still have a long way to go. Kaabot sa murag pagkakaabot sa tunga-tunga. You see? So ang tendency na musugod na bukas uno. Mao na nga tuwa na unta ka sa unahan, nagkasibog-sibog ka na, nag-forward. Apan mo undang ka man, mo bitaw nang imong attitude towards the Word of God is important. Pila man ka klaseng attitude pagtagad nimo sa pulong sa Dios. Tulo. Una nini, unsa? Cold. Bugnaw imong pagtagad. Sunod, lukewarm. Unsa binsayag lukewarm? Dagaang. Okay, nguban mo yung inadlaw, lukewarm. Ang ikatulo, unsa may katulong pagtagad? Boiling hot. Gasukaw-sukaw, bukal-bukal. You see? Mao na'y buot sa Dios ang imong pagtagad ngadto siyang pulong, gabukal-bukal, boiling hot. Mao na ang number one na mo priority na nimong pulong sa Dios. Hala, sigig tuon. Hala. Wa manay. There is no limit. You see? Ba mo na mando sa Dios, saturate your mind with my word, and I will do the rest. Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. Mao na ang righteousness ni at sa Dios atong gipangtunan. And all these things shall be added unto you. Na ay ba man ko nga daghang ka mga pangandoy, mga tinguhas kinabuhi. Kana ang Dios naging ihikling sa na, padaplin sa, unaha sa ako, ug akong pulong. Okay? Unaha sa ako pagtagad. Kay kung unahon ko nimo ug akong mga pagkamatarong, righteousness, then, kanang tanan nimo mga tinguha, mga damgo, mga pangandoy, idugang panahon diha nimo. Na kaya kung imo unahon ang kadtong mga details, naway mahimo ang Dios. Di siya kalihok. Namayon ang Diyos, lain may mo laging pasiuna, di man ako. Okay, mahimo. Produkto ragyod kagyapon sa imong kabuay mong desisyon. You see? Mao ni akong mando nga unahas ako. O ang akong pagkamatarong o kinintanan idugang ti amo na tanang grasya na gihatag sa Diyos dihan igibubo dihan imo
logistical grace, tanan mga adlaw-adlaw na mo panginahanglan. Naay mo mga tinguha, mga damgo nga unsa aspirations, ambitions, goals, idugang pana sa Dios diha nimo. Kasabot ka? I hope nasabtan nimo na kini mga butanga unsa ka bililhon, unsa ka manungdanon. Ato kining ipadayon ugma. Ayaw kalimot sa pagsubay gihapon nining atong pagtuon sa pulong sa Dios niining uluhan God's 10 problem-solving devices for believers. Kanatong mga magtotoo. Kay buot sa Dios nga kita mahimong mananaog nining kalibutan ning kinabuhia o sa umaabot nga kinabuhi sa eternity uban sa Dios. Magampo ta. Amahan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong tultul o pasabot ka namo sa imong kamatuoran nga mahinungdanon gayon sa among paggamit sa among adlaw-adlaw panginabuhing Kristohanon, ingon nga imong mga anak. Salamat o Diyos sa imong pagkamapadinayunon gayos pagsangkap ka namo sa imong mga grasya nga dili kami takos. Bani kami sa pagbagbuwag, iway kami, likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik. Ining among pagtuon sa imong pulong, aron kami makakabot gayon sa among tumungog tinguha, ang paghimaya kanimo o ang pagkabot sa among common goal as your children, nga mao ang spiritual maturity. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen.